Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. No need to introduce myself. I just wanna share my story with this crazy girl. Kindly hide the identity of this account. Someone will hate me again. By the way, I am a professor from Davao City. I am so professional when it comes to school. I'm not strict, I joke, but I don't make fun of your grades. The grade you'll have is the grade what you deserve. I never encounter a student na ginahate ko. Only this year. Bihira sa kuha ang mo-absent bisag first day of class pa na. Moabot jud ko for introduction. College freshman knows what's the rule. Walay late og mag 50-50 jud ka kung mo-absent, absent jud ka. But I'm aware nga naa sila yung mga strategies before because I once a student and I was with different types of students po. Sa college, uso ng invisible student pero tingala ka na attendance. Dito na ako nakaila ni Bayhana. Call her Ara. And si Bea nga her best friend nga nag-attendance sa iya, bisan wala siya. I was calling the name how many times pero walay mo tubag. Then ay niabot na babae. Long hair, chinita, chubby cheeks, tangkad, unuran. Nitanda siya sa ako og nilingkod tapad siyang amiga. So I called her. Miss Ara, karon ra ka niabot? May tubag siya giyas. Nganong na kay attendance? May tubag siya nga, ambot sir, I just arrived. Gitutukan ako siya, wadyo siya mamilok. Hawod kay mamakak. Pagkuman sa time, gitawag nako siya og istorya. O siyang giinan. Nga sunod di na malate-late kay wala kas high school. Mintubag lang siya, og yeah. Huwag ako siyang giinan, og maestro nimo imong kaistorya. Mitubag ra siya okay. Sa moto nga pataas lang jud kog pasensya. She's the first girl who treat me like nothing jud. Moto mong first encounter. Pero natingala ko. Kay siya manuntang nakasala, nganong siya pa ang magminalita sa ako Maabdan ko na siya nga sipatan ko pag mabot na ko o moagi ko. Motaas day na iyang kilay pag magsugat mo mata. Napadyo'y kasa nga nagpasilag papers sa akong office. Tapos ang iyahang nawong kay daot kayo. Murag na pugos ra gyud siya og atubang nako. And I love it when she do that. Basta sipatan ko niya, masuko siya. I really think I'm crazy nga ganahan kay ko nga masuko na siya sa kuha. Basta mapansin lang niya. Night time nga nagkasugat may kauban niya iyahang friend dadto sa may market. Kabalo kung di unta siya mapansin pero kay nakita man niyang friend sa kuha, maong nakaduol siya gapil. Ingon niyang friend nga, "Hi sir, evening." "Hoy, paghay pod." Then maingon si Ara, nga maldita jod. Then maingon ko nga, "Evening, kamora?" Mitabag si Bea nga amiga niya, nga yes sir. Nakay kauban? Mitabag ko nga, wala. Then maingon siya nga, "Ikaw Bia na tara noy." Then mitubag si Bia nga friend niya, nga bastusan ni Moy. "Tara sir, o banta." Then mitubag ko nga, "Ayaw na, enjoy mo." Then gipugos ko ni Bea, maunang mikuyog na lampod ko. Naguban ko sa ila pero distansya kayo siya sa kuha. Ana pa siya ang ma-issue daw ang mga tao, kay basin ingnon pala nga sugar daddy daw ko nila. Buing jud bayhana. Kabata pa na ako. Maldita siya pero sa akuara. Butan man kay siya sa tanan except jud sa ako One time nagkaon ko sa mga inasal niabot siya sa pikas table tapos ni kaon. Only rice pa. Gitutukan ako siya. Gwapa yun siya. Chubby pero gwapa. Maldita lang yun siya sa kuha. One time na late na po siya tapos gistorya na ako siya. Ana siya nga nakamata man daw siya 1 hour before my time. Nya nakatulog daw siya balik. I ask why. Ana siya nga di daw siya ganahan ako. Prangka kay siya mo istorya. She even tell me nga naglagot daw siya sa kuha. So kad ato, I am starting to impress her. Dili na kay ko stricto.
I always give smile to them pero why paglubad iyang pagkamaldita Japon. Until finally, I have the guts to confess my feelings. Ako siyang giingnan. Ngara, I am so bothered by your presence every day. I want your eyes on me. I want your full attention. Ara, bisag masuko ka sa ako malipay na ko. At least na kay na feels ako Then ikatawa siya tapos giingnan na rakoga. Pangita ni Moy. Gusto ko masuko pero wa nalanjod. Mas nalipay ko kay first time siya nga nikatawa na ako iyang kaistorya. He let me court her. Pero ginabara lagi ko niya. She always told me about my profession, that it's important. And I always remind her na daghang way para makatrabaho ko. Di lang ka mawala sa ko And she will only respond, okay. Sakit siya ang kiligon nga wa joy pulos. Wala pa ko niya gisugot ato. Nihilak na siya sa kong tubangan, begging me to bring her na itakas na ko siya, kay i-arrange marriage daw siya. Kulbay ko sa tanan, kay half Chinese siya, o ginapush daw siyang angka niya na itali siya. 1 week to nga wala migakita. Nay rumors na ikasal na daw, day naasad nga gitago daw. I contacted her pero out of the coverage. Timing sad nga gitawagan ko sa kong daddy kay naa daw may family dinner. I can't refuse kay important matters daw and I'm planning to ask for my dad's help to find my queen. Pero nisiga ako mata sa pagkakita nako nga naa sa lamisa with my family. Naadiadto ang family ni Ara and her. Pagkakita niya sa ako, gigakostod ko niya og nihilak siya. Ang maldita was crying again. Ingon siya nga, "Are you hurt to stop the engagement?" Engage? And to my surprise, ang iyang family was smiling to me. They didn't expect daw that we know each other. Mommy was so worried kay unsa daw kaha akong reaction and she was shocked when I said that Ara is my student. Yes, kami ang i-arrange marriage. My dad was expecting me to call off the engagement. Kabalo siya na I don't let anyone meddle my life. Gusto lang jud sa akong tito nga i-try. Now, 2nd year na siya and I am so ready to retire kay mag-focus na ako sa business namo. While siya, continue sa school. Dili dali ang tanan. We had minor arguments like magsugod na sa tutukan ko niya ug magtinutukay mi. Mo-smile ko siya mga naday na siya nga. Pangita ni Moy. Motubag pug ko noon sa ka. Then motubag siya nga maglago jud ko si mong nawong. Then motubag ko nga ganahan man gani ako mga exes ani. Dumingon siya nga, "Ay, sige. Gusto ka ganahan ko nimo? Hala, magbulag ta para ex na pod ko nimo, unya ganahan na sab ko." Iyan na siya ka crazy. Umingon siya nga, "Gwapo kay si Daniel, tapos pangit kay ka." Tinamotobag ko nga, "I love you. Gwapa kay ka baby." Then mingon siya nga, "I know, malas lang ko kay pangit ka." Prangka jud kaayo siya. But she always say pangit to me. But, lisod magpadako og uyab. Namingon siya nga, "Maglagot jud ko sa imo." Motubag ko nga, "Ano man?" Motubag siya nga, "Buutan kay ka. Feel na ko pag mag-ubanta ako ang demonyo." Mokatawar ako og mingon siya nga, "Pero mas naong kag demonyo." I've never been this bothered sa kong itsura kay I know na ako itsura pero when the words came from her, feel na ko tama siya. Niabot sa point na gipangutanan na ako mga kumpare if I am really a bad looking. They just laugh and they all gave me mirrors sa ako ang party. Our wedding is this coming January. I will send pics if my queen will approve. Kay her words will forever matter. She's 19 and I'm 25. I'm not her sugar daddy, but she's my baby. Ladies and boys, mga ka na ang confession
nga gikan sa usa ka professor sa may Davao. Og dungan tag-ingon og sana all.